The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints of the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Kings 8:60-61, that all the peoples of the earth may know that the Lord is God, there is no other. Let your heart therefore be loyal to the Lord our God, to walk in his statutes and keep his commandments as at this day. James 1:22, be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Exodus 19:5, now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine. Galatians 6:7-8, do not be deceived, God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. John 14:15, if you love me, keep my commandments. Acts 5:29, but Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. 1 Corinthians 9:27, I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. Proverbs 25:28, whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without walls. 2 Corinthians 10:5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Psalm 51:6, behold, you desire truth in the inward parts, and in the hidden part you will make me to know wisdom. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Nga kung naa pa kita'y sala diya sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa imaduan kita diya sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang ka rin mo higala, wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo o nastanan sa imong pagdala ka namo na usab ni Napita karon aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi ang tod ni gayuna. Ti mailhan nga ikaw nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi.
Sa imo pa kaming gipabuhi, yung tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos mabuhi pa panikaw. Matinumanon magayod sa imong mga saad nga ni kanamo. Bani kami ning adlaw, Dios, sa among pagpadayon sa tuon sa imong balaang pulong. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga igsoon diha ni Ginoong Hesukristo. Welcome kaninyong tanan. Yan usab kita nagkauban o grasya kayong tanan itong ginabuhat. Okay. Padayon ta. Niya pa kita magadupot sa antong tunanan nga giuluhan og the Unfailing Love of God. Ang gugma sa Dios nga walay pagkapakyas. Okay, sa di pa kita magapadayon atong hinumduman kanunay the steps to make our Bible study worthwhile, magmapuslanon, mabungahon, o mao nga atong batunan, pagpadayon sa pagbaton sa atong pagkamapawsanon, humility towards God's authority, o ang atong padayon usab sa angko niya ng open mind, bukas nga pangunahuna. And then, mututo kita sa mensahe, not necessarily on the messenger. So, ato usab nga ibilin ang tanang mga tawhanon, kalibutanong pangunahuna, mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, ato ibilin dito sa gawas. Kay kini, mahimo lamang babag sa atong buhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, kung magsunod kita ni ining maong mga lakang, then ang balaang Espiritu Santo will take control of our mind. So, ato kining timanan nga mga butanga kay mainungdanon kayo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Okay. Padayon ta. Ato nang ginaingon kanimo last time nga. We have no excuse not to be victorious against any temptation. Kay gisangkapan naman kita sa Dios sa mga spiritual assets nga tumagamit. Apil na niini ang 10 problem-solving devices. So, wala gyud tayo kapangulipas. You see, it's all a matter of choice. Ato maning kanunay yung pahinumdum kanimo. Imo ra gyud ang pagpili. Buot ka ba nga mahimong mananaog o pildiro sa imong Kristohanong pagkinabuhi. So, ato bitong gihisgutan kagahapon agi og labas sa atong panumduman kadtong 7 ka mga panginahanglan sa espirituhanong panginabuhi, the 7 requirements in the spiritual life. Operation ROTMPP. Numdum ka pa. This is the memory aid. Okay? Operation ROTMPP. Unsa ang R? Routine. Kinahanglan mo ra nagmaon na ninaandan. Anaron na nato ang atong kaugalingon. Routine. Nga magatuon tas pulong sa Dios adlaw-adlaw. Routine. Okay? Nya ikaduha nga atong ihanay ang atong kinabuhi. This is the second requirement. Nga hinanay na gyud ang atong panginabuhi. Nahiluna, nahimutang kita sa plano sa Dios, sa grasya sa Dios, sa mga pagsangkap sa Dios. Organized life. Muna ikaduha, ikatulo, through scale of values, nga naagit tayo ingnon ta tukma nga priority sa atong kinabuhi.
pasiuna nga mao ang mga values, Christian values nga atong nakatunan diha sa mga pulong sa Dios nga atong ginatunan adlaw-adlaw. Unya ikaw pa ang atong paghimo sa husto, maayo nga mga desisyon gikan sa position of strength. Okay? Muna ikaw pat, making good decisions from the position of strength. Nya ikalima, ang atong persistence, ang atong makugihon, masigihon, makanunayon, o ang ikaunom, mao na ng perseverance, ang pagkamalahutayon. Okay? Now one more thing, kitang mga magtutuo gipuy-an sa Dios Espiritu Santo. Diman ina? Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit. So, ang iyang gahom sa Dios, available kini 24/7, 365. All the time, available. Again, it's all a matter of choice. Now, atong tiwanan, o atong isilsil na nga ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pag-anhi dinhi sa unang Advent, first Advent ni Ginoong Jesucristo, atol sa iyang hypostatic union, He never committed a single sin. Wag yun. Samtang dinhi siya, dinhi kalibutan na. Ngano mga waman siya makahimog, sala, ngano man. Because all the time, He resided in the prototype divine dynasty. Mupod kitang mga magtotoo. Kung kita na sa sulod sa atong dapit nga may gahom sa Dios, protocol nga plano sa Dios ang atong residence as believers, kung ana kita magpuyo, we can suppress kini mga pagtintal. Okay? O may kaygayunan nga kita dili gyud makabuhat og sala. Apan of course, umikan man lagi ni nga itong kinaiyang makasasala nga mao gini ang culprit. No, na nga, mao gini mo lawgaw. Tintalon man kita. Apan, it's a matter of choice. Kung ikaw mo kanang uyon ka ba niya ng maong tentasyon o dili. See? So, timan din ang prinsipyo it's a matter of choice. Now, balik ta ni Ginoong Jesucristo, siya nagpabilin kayo nga hingpit, perfect. He never sinned. That's why He became a winner. Mao ni ang kabubuton sa Dios, kabubuton ni nga atong sundon ang mga pagkamodelo ni Ginoong Jesucristo. You see? Mao na kung buot ikaw nga makabarog yun, ligon yung mong baruganan nga, di yung ka matarog sa pag tental ka nimo, then you can reach your goal. You see? Kita, I'm not exempted, kitang tanan nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. So mo na, kasi Ginoong Kristo, wag yun siya kadiyot lang kay Diyo na nasa inyo tawag din o atong ipadayon, okay? Hindi mo ginikalikayan. So, we have no excuse therefore nga dili kita mahimong mananaog, mao na kabubuton sa Dios nga, because God is the author of winners. That is the reason si Ginoong Jesucristo was able to reach His goal, to die at the cross. No to. Nakakabuot gid siya. Nakakabuot gid siya siyang mission. Now, as we said, si Ginoong Jesucristo nagpabilin gayon nga sinless, impeccable atol sa iyang unang pag-anhi. Wa gyud siya makasala. Si Satanas, ang arch enemy sa Dios, mitintal kang niya, kang Ginoong Jesucristo, to destroy the Lord Jesus Christ hypostatic union. Tiyan mo na. Maugit tayo
tumong yun to, mo to'y objective ni Satanas. Ngayang yung gubon, bungkagon, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo. So, kita po, tintalon po ni Satanas, nga aron magguba po ni ato espirituhan ng panginabuhi. Tiyaw mo na. Mauna ang iyang objective. So, balik na butang ang Ginoong Kristo, ang iyang pagka-Diyos was both untemptable, dili yun mga tintal, and impeccable, di yun makasala. Samtang ang iyang pagka-Diyos, gitintal, apan nagpabilin yun siya, walay sala. So, kini si Satanas, may atake, may kanang das-das yun siya, iyag yung i-atake si Ginoong Kristo. Ang iyang pagkatao, the Lord Jesus Christ humanity. Kaya di man siya makaasdang sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. Managingos mga kabataan o haya-haya man. Hindi maging siya makaasdang sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. So ang iyang rumbo yun, ang iyang pagkatao. So, unsa may resulta, what was the outcome? Pildi si Satanas desperately. And our Lord was victorious. Tiyan mo na. Now, speaking of temptation, let us remember that ang temptasyon dili sala. Ato naman po ninggi hisgutan. Now, dili sala, tentasyon. Kaya na may uban galibog pa. Ang ilang pagtuo nga tentasyon sala na dili. Dili sala ang tentasyon. Kano sa man ni mahimong sala be? When will it become sin? Now, mahimong sala ni when you consent to sin. That's when it becomes sin. Samtang gina. Okay? Naarapunan ni mo. You see, it's a matter of choice na po. Kaya nahibaw ka, when we talk about our Lord Jesus Christ hypostatic union, kung siya na kanang had he succumbed to Satan's attacks sa mga tentasyon niya, maguba gidunta ang iyang hypostatic union. You see, could have been destroyed and devastated. And our Lord, and I mean our salvation, would not have been possible. Kita ni mo, tanawa, ang paglawgaw yun ni Satanas, iya itong objective, iyang tumong, naggubo niya ang pagka-hypostatic union ni Ginoong Kristo, aron sa inyo niya na, wa na mahimo bahin sa atong kaluwasan. We could not have been forgiven of our sins. Salvation would not have been possible. So, now ni atong panahon nga si Ginoong Kristo dinhi pa ning kalibutan na, our Lord depended, nagaagad lamang, nagasandig lamang, nagasalig lamang sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo as humanity sa iyang pagkatao. Ginamit niya ang mga espirituhanong mga kasangkapan o ang iyang pagpuyo kanunay dito sa iyang prototype divine dynasty. Kasabot ka? So mo bitaw atong isgutan nga doktrina sa kenosis nga iyang gihawas iyang kaugalingon, you see, putting aside his divine attributes. So he emptied himself. Doctrine of kenosis. Now diha sa Hebreano 9:14, ang gahom sa Espiritu Santo that enabled our Lord Jesus Christ to reach his objective, the cross. Moto'y nakapalahutay niya, nakapalampos niya, nakapagkabot niya sa iyang tumong nga mao ang cross.
ang atong Ginoong Kristo had that personal love for God the Father. Iya yung gibarugan yun. Gikuptan, gigunitan yun niya. Iya gitong gipadayon sa paggunit ang iyang personal nga gugma ngadto sa Dios kamahan. He became the Lamb of God who took away the sin of the world. You see? He became the Lamb of God. Nahimo siya karniro sa Dios nga mo'y nagatangtang sa sala sa kalibutan. Kaya abi nimo, unsa may nakapa-qualify ni Ginoong Kristo nga mo'y manluluwas. Be, ako ning pasulit nimo unsa man. If you still remember, mao ni 5 ka mga major qualifications nga nahimo si Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Nga wa gyoy lain ang kanang meet sa mga qualifications. Number 1, wa siya ay original nga sala ni Adan. Wala siya mataputi o kanang maangin o kanang ma-imputed. Wala. He had no Adam's original sin. Mao ni naguna. Ikaduha, wa siya ay kinaiyang magsasala. He had no old signature. Ikatulo, he had no personal sin. Wa gyud siya makabuhat og bisag gamay na lang nga sala. Wala. Kaupat, siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Unya, ikalima, siya lamang, he is the only perfect member of the human race. Siya ray bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Now, the only Savior of the world, no one else, siya ray yun. Mao na ang atong manluluwas. Akong balikon, he had no Adam's original sin. He had no personal sin. Wa siya'y kinaiyang magsasala. Na nag-iya siya hingpit nga pagkamatarong. Siya lamang ang bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. Kinsa may kanang who can meet all these requirements? Si Ginoong Jesucristo ra. That's why He is the only Savior of the world. There is no one else. Sabtagi na. Now, 2 Corintios 5:21. Kanunay man ni natong gikutlo. For He, unsa man ning He? God the Father. For God the Father hath made the Lord Jesus Christ. He made Him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. So, ang atong Ginoong Jesucristo, kanang justified God's perfect righteousness. Mao na ang doktrina sa justification. Ang tagbaw niya, ang pagkamatarong sa Dios nga Amahan. Ikaduha, iyang gipasig-uli ang tao ngadto sa Dios. The doctrine of reconciliation. Ikatulo, He redeemed, purchased man from the slave market of sin. Mao na doctrine of redemption. So, iyang gilukat ang atong mga sala sa tibuok kalibutan gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Hebrews 2:14 nagaingon usab. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, He also Himself likewise took part of the same, that through death He might destroy him that had the power of death, that is the devil. Now, ayaw na gyud ni kalimti
ang atong Ginoong Jesucristo was both God and man. 100% nga Dios o 100% nga tao. That made our Lord the only unique person in the entire universe. Okay? So mao na nga kita nga mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, kinahanglan ato na kining barugan gyud nga kita awat ta makasunod sa pagkamodelo ni Ginoong Jesucristo. So padayon ta gikinahanglan nga atong isulob kining atong pagkapinili na sa Dios. Okay. Colossians 3:12. Adto kita ni balik ni murag review. Ang Colossians 3:12 nag-una kinig put on. Now, put on elect of God, eklektos, inumdong ka sa eklektos nga ang pasabot ni pinili, gipili o napili, meaning chosen, elected, or election, which is which is applied to the believer. Ang tanan nga mga magtutuo are chosen, pinalabi, or pinili. Now, kung bahin gani o makatagbo ka nining pulo nga predestination, kining predestination dili ka na gimbutan. This is the provision of the sovereignty of God for you, believer. Ikaw magtotoo, kanang pili kanang daan dito sa eternity past for your execution of the protocol plan of God. Again, the believer is still free. See? Gawas nun pa siya to use his volition whether to avail, pahimos ba siya sa gisangkap sa Dios o dili. See? Ephesians 1:11. Also, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now, kining inheritance, bahin kini sa atong predestination. That's part of our predestination. Okay? We have also obtained an inheritance. Now, sumpay nini 1 Peter 1:4 nagaingon, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, inumduman na to, kadtong atong pagtuon nga, kini atong panahon, sa atong panahon na panahon sa simbahan, the church age. We are in this age, which is also called age of equal privileges and equal opportunities. Gawas pa, kini is the age of grace, age of the church, with all her mystery doctrines, o mystery age. Okay? Inumdong pagkasatong gihisgutan nga mysterion, hidden. Okay? Tinago yung atong mga gipangtunan din mystery age doctrines. By the way, talking about election and predestination, balik ta. These two, kining duha, alang lamang kanimo magtotoo. Okay? These two are only for believers. So, ay lambot ang mga di magtotoo nini. Now, kaya ang Diyos God,
Naibawan na niya dito pa si eternidad nga milabay. Kinsa tong mudawat o mo salikway sa kaluwasan. God has already known in eternity past who would accept or reject salvation. 1 Timothy 2:4, God desires all men to be saved. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Mao gina ang 1 Timothy 2:4. Apan timan ni ngang Dios ang iyang kinaiya dili mamugos. God does not force or coerce any person to believe. It's a matter of choice. Timan ni na yung akan ang prinsipyo ha. It's all a matter of choice. Dili mamugos ang Dios. Dili mo tandog ang Diyos sa imong kamubuton. Gawas nun ka. You are free to accept or to reject. Now, Ephesians 1:11 again, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated. Now, kinsa man kabubuton nga matawo ka ni kalibutan na. Bae mo tanang ko nimo. Whose will that you be born in this world? Iya ba sa Diyos? No. It is your parents' will. Ilang kabubuton to ang imo mga ginikanan. Gusto? But whose will that you be alive in this world? It is God's will. Iyang kabubuton nga mabuhi ka. Tiyaw mo na. Now, ang election o predestination are only for believers. Kung gibalik ni, aron di mo makalimtan. Only for believers. Ang mga dili magtotoo, wa sila labot. They have nothing to do with these two, election and predestination. Now, believers had already been prepared all the necessary assets. Giandaman na sa Dios sa tanan nga mga gikinahanglan ni necessary assets nga apil ni portfolio of invisible assets. Okay? So giandaman na sa Dios for them to fulfill God's plan in their life. Kaya unsa man nimo pagtuman sa kabubuton sa Dios kun wa ning mga pagsangkap. Mao bitaw niya itong panahon nga naluwas ka at the moment of salvation. God right away kanang iyan na ning gihatag gisangkap kanimo magtotoo all the necessary assets. Mao bitaw giingon nimo wa gyud tay kapangulipas. We have no reason nga dili kita mahimong victorious or kanang winner believers. Kaya naa na magisangkap panahon ta sa Dios. You see, the Christian way of life, mao bitaw ang iyon nimo. Ang Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Noon sa may mga requirements sa Christian way of life. Ang mo to ang iyon nimo. Operation ROTMPP. Routine, organized life through scale of values, making good decisions from a position of strength, perseverance, and persistency. Now, abrihin mo Biblia di si Hebreanon 11, versikulo 1. Hebrews 11:1. Unsa giingon diha? Faith is the substance of things hoped for. The evidence of things not seen. Now, ato sa 2 Peter 3:18 sa I hope na memorize na ginanimo na sil-sil na ginanimo na unsa. Ning duot na gyud na diha sa imong kalag. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
Now, Ephesians 1:4-5 again. Having predestined us, He chose us before the foundation of the world. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Now, ako ningi pang kutlo ni mga bersikuloha kay mainungdanon pag-ayo sa atong adlaw-adlaw paggamit niini. Romans 8:28, popular kayong bersikulo. God works all things together for good. Okay? So, okay, balik ta sa mga magtotoo nga, okay, I'm referring this to believers, fellow believers, nga kung ikaw ang imong attitude nga sa pulong sa Diyos negatibo, ang pasabot, wa kay kainit sa pagtuon, wa kay gugma, wa kay kadasig, wa kay tinguha, wa kay pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Diyos. You have no love. You have no desire to learn and study, learn, believe, and apply the Word of God. Wala man kay gana. Therefore, sa panahon nga na hasmagan ka ng mga suliran sa kinabuhi, bisa ginagmayra ng suliran, mga problema, you throw in the towel, mo surrender ka dayon. Mo dayon ka og unsa, basol sa Dios. Why did God let this happen to me? Mora ba ginay sagad nga cliche. You see, consequence will be good when you make a right decision. Basta? Ang right, good consequence mo abot diha kanimo after you make a right decision. So the technical word for this consequence is the law of volitional responsibility. Mao ni balaod sa responsibilidad sa atong kabubuton. Kaya mo lagi na ang musunod dayong prinsipyo is ang tao produkto ra siya sa iyang desisyon. So John 1:12, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. Now, 1 John 3:1, dahil na po ng bersikulo, nagingon kini, behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Now, a God emphasis must take precedence over people emphasis. Numdo kana niya ng prinsipyo ha. Kinahanglan mauna gyud ang atong empasiya sa Dios. Mao ginay mauna kaysa atong empasiya sa mga katawan o mga tao. God emphasis must take precedence over people emphasis. So, di ba ang atong gugma ngadto sa Dios, vertical, pasaka. Apan ang atong gugma alang sa atong isig katao, horizontal. Kanang patagra, you see? It's level, patag, horizontal. Apan ang atong gugma alang sa Dios, vertical. Di man nina? Now, anilang una kita kutob, ug ato ni padayon ugma. Ayog sipiyat sa pagsunod ni ini, ang sumpay ni ini, magampo ta. Amana mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ni ining grasya nga mong ipahimuslan, pagtuon sa imong pulong, hinaot nga kini, mahimong panalangin sa among kinabuhi. Bani kami, sa among pagbagbuhang, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ugma, dinhi sa among pagpadayon, sa among spiritual momentum. Salamat
ng among Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.